Nobel was founded by someone by the name of Alfred Nobel, and every year they award this prize to, say, a scientist for a chemistry discovery, or for physics, or someone writes literature that they feel their life's work on literature is very good. And for economics, these are the prizes awarded for the Nobel Prize. So mo na siya ang prize nga ginahatag, no? Ngadto sa mga tao nga kana maayo bitaw sa science, economics, literature. In fact, I think this year one Filipino woman got the Nobel Prize for peace, right? Yes, Maria Ressa. That's very controversial, brother. Yeah. Very Okay. controversial. But anyway, that is the fact, right? Yeah. Okay. So anyway, Templeton, he founded a prize for religion. Si Templeton nagtukod po siya o kana ang prize. And what I was impressed about him was that he said he has never met a wealthy person who didn't practice tithing, and that means giving 10% of your income to God's work and for charity. Ingon siya, sulti niya, wala daw siya kakita og dato kayo nga tao nga wala maghatag og ikapulo para iyang ihalad. No? So kasagaran gyud ay mga dato nagahatag gyud ay na mo nang nadato sila. So now we come to the key pieces of furniture, starting with the wall of the outer court. So moadto na ta karon sa mga bahin sa tabernakulo, ang bungbong diha sa gawas, no? The wall of the outer court. So sometimes when we say the tabernacle, we are talking about the whole thing, including the outer court, and sometimes we are talking just about this part here, the center part. Usahay kung maghisgot ang tabernakulo, naghisgot na sa kinatibuk-an, no? Apil na ang iyahang bongbong. Pero usahay pod maghisgot ang tabernakulo, kadto ang tabernakulo nga naa dito sa sulod. So here we can see the gate by which you can enter into the outer court of the tabernacle. So diri makita nato ang pultahan, no? Diin kita makasulod dito sa tabernakulo. It says it is 20 cubits long with 4 pillars on 4 bases of bronze. Doon na siya 20 ang kubiko ang iyang katason. Doon ay 4 ka mga haligi diha sa matag. But it looks like there are 4 gates, so actually there may be 5 pillars with 1 hidden pillar. So murag doon naman siya duha ka pultahan. So doon na siya 5 ka mga haligi. And the screen has a blue, purple, and scarlet thread and fine twined linen. Ang iyang screen, blue, purple, scarlet or red thread and fine twined linen. O pino nga lino. So blue is for heavenly, purple for royalty, and scarlet signify redemption. Ang blue nagpasabot sa langit nun, ang purple nagpasabot sa harianon, ug ang scarlet nagpasabot sa redemption, katubsanan. So this gate talks about our salvation, our redemption. That means when we receive salvation, we are entering
through this gate into the outer court. So kini nga gate nagpasabot kini sa ato ang kaluwasan. Sa diha nga gidawat nato ang kaluwasan, nakasulod kita ni ani nga pultahan. And the reason we can enter is because someone preached the gospel to us and give us a way to receive salvation. So dunay nagsangyaw ka nato mahitungod sa ebanghelyo dayon hatag ka nato palagianan para sa kaluwasan. So the hidden pillar may be the gospel preacher, where God and the preacher works together to bring the gospel to us. So kining mga natago nga haligi dinhi nagahulagway kini sa mga magsasangyaw. Ang magsasangyaw ug ang Dios naga tabangay sila para nga ihatod ka nato ang kaluwasan. As Paul says, right? How can we believe unless we hear? And how can we hear unless there's someone who preaches? How Sama sa beautiful are the gisulti. feet of those who preach the gospel. Sama sa gisulti ni Pablo nga unsaon nato pagkadungog kung walay magsangyaw ug unsaon pagsangyaw kung walay magalakaw ug bulahan kato mga tiil nga nagalakaw tungod sa mga balita. So, as for the dimensions, there are 20 pillars on the east side and the west side of the wall. So ang iyahang kadakon adunay 20 ka mga haligi dito sa silangan nga dapit ug duna poy 20 kahaligi dito sa amo to 20 kahaligi sa silangan ug sa kasadpan nga And then on the north side, you have the 10 pillars, and they are 5 cubits apart. 1 cubit is about 1.5 feet, 18 inches. So 5 cubits apart. Unya sa north o sa south adunay pulo ka mga haligi. Unya ang iyahang gintang, ang iyahang kalayon sa matag haligi usa ka kubiko. Ang kubiko is 1.5 meters. Feet. So they have a base of bronze, they have a cap of silver. Nya doon na po ni siya tungtunganan, itungtong kini siya sa bronze. Unya doon na po siya taklob. And they were joined by poles made of acacia wood, Silver. overlaid with silver, and they had fine linen hanging from them. Unya ang mga akasya nga kahoy gihalupan siya og kulawan og salapi. Unya gibitayan siya og pino nga lino. As to the pillars, what were they made of? Some version it seems translated they are made of bronze. Other versions like Darby, it is not clear, it specified what they were made of. Tunay uban nagatuo nga ang pillars o ang haligi hinimo siya sa bronze o doon na po uban nag-ingon nga salapi. Pero si Darby wala kay klaro. So it could be bronze, it could be acacia wood overlaid with bronze, or it could be just acacia wood. So pwede nga maingon nato nga kini siya hinimo sa akasya nga kahoy then gihalupan og tumbaga or akasya lang gid siya tanan. So all these materials have their meaning, such as bronze represent judgment and silver represent redemption. So kining tanang mga materialis aduna kini kahulugan sama pa nang lit sa tumbaga. Ang tumbaga nagpasabot kana sa paghukom o ang salapi nagpasabot sa katubsanan. And acacia wood, which is used a lot here, represents the solid humanity. Kunya ang akasya nga kahoy
nagpasabot ka na sa